Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabatid na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof and mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta ug mayong pagpatalinghog kanatong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo sab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among pagagamiton kana dili aron supakon ang mga nakasulat sa Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi sa RPN DXKO Teleradio Cagayan de Oro City. Alas 12 ngadto sa launa kita mga kaigsunan ng taknas kahaponon matag adlaw kita nga Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langitnong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City, dinhi sa Toledo City, ingon man dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu aduna kitay programa. Dinhi usab sa Bayugan City, dinhi sa Butuan City ug dinhi usab sa Surigao City aduna kitay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City, ingon man dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon doon na kitay programa. Dinhi usab sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City, o ingon man dinhi sa Dipulog, o dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Aduna kitay programa. O dinhi sa Cagayan de Oro City, o sa Misamis Oriental, mga kaigsunan, mabati usab. Dinhi sa Dixario, Radyo Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon, matag adlaw Domingo. Dinhi sa Kaboses Power Radio, Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabion, matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa B Radio, Waikurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion, matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group? Ubo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Hingog City sa Real Beat Radio, mabati ang atong programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlaw nga Domingo mga kaigsunan. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. O atong panimbayahon o among panimbayahon ang mga kaigsunan karon nga nagasud-ong kanato via Facebook tungod kay kining atong programa karon live usab kita sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab ninyo kami sa TV5 sa para sa cable TV. Og usab inyo pod gyapon nga masud-ong ang among programa sa YouTube. Ang atong mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, United States of America, dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., ni Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. At usab nga gitimbaya nga atong igsoon dinhi sa Santa Irene Prosperidad, Agusan del Sur, nila ni Brother Ambrosio Verano and family. May usab nga
patalingog. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos o gingon man ni Engineer Jane Dayan na Fakturanan Mangalos usab og sayang pamilya nagapatalingog. Atong igsoon dinhi sa Taguluan Misamis Oriental Brother Jerry Idkila og sa imong pamilya usab nagapatalingog. Tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound o ang mga kaubang ministro usab dinha Brother Hermines Bacarayo ug uban pa nga mga kaubang ministro mayong pagpaminaw. Atong mga kauban usab nga ministro dinhi sa Cebu City nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Puñas ug man sa chapter president Brother Chupilo Sibilia ug simong pamilya mayong pagpaminaw. Ato sa magkumusta atong kauban ministro Brother Cesar Patio. Og sa tanan nga nagasunod og nagapaminaw kakakalakip na kamuniana sa among mga gipanimbaya. Ngadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. O garon sa pagpadayon, mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ibanghilista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Sabit magapagiguban karon niining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Brad Rone aron sa paghisgot sa maong tema. Brad Mario, dili na ito makauban ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay adunay gyapon siya importante nga giasikaso. Busa kita lang mo iyang gitahasan dinhi para sa pagpadayon sa atong mga paghatod sa mga kamaturan. Ato lang siyang gikumusta ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug kang Madam Gaga usab. O ako usab nga gikumusta ang akong pamilya diha sa sulod sa PBCM compound, ang akong asawa si Sinaida ug sa akong mga anak. Nining higayon na Brad Mario og sa mga kaigsunan nga nagapaminaw kanamo og nagasud-ong via live sa Facebook ang among pagahisgutan karon nga topiko mao kini ang pagpamatuod sa dapit sa pagtulunan sa PBCM o among ipahayag diha kaninyo nga kung magisgot kita sa pagpangalagad din hinagid pagabuhaton sa dapit na sa Espiritu Santo. Unya ato usab nga hatagan sa pagtubag Brad Mario ang mga pangataki usab ni Mitchell Bendilio kining tigpamaba sa 70 Adventist Church kung SDE mahitungod sa iyahang pag-ingon nga ato daw nga giwala og atong giingon nga dili hingpit ang ngalan ni Kristo og gipulihan nato sa ngalan sa atong magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. Mao ni iyang mga gibuhian nga mga pamahayag which is wala masibo kini mga kaigsunan kay sa among pagpamatod wa man kami moingon nga angalan o bisan pang atong Ginoong Hesukristo mo'y dili hingpit og dili pod direkta Brad Mario alang sa kasayuran sa mga naminaw nga dili pod ta direkta nga atong gipamatuod nga ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo mao ang atong magtutudlo Tomas Eugenio dili pod ingon ni ana may proseso kami nga gibasihan sumala sa mga nakasulat sa Biblia kay ngamong magtutudlo among gipaila nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo. Pero kay iya man gina ni Mitchell Bendilio nga mga pamaagi tungod kay wa man siya pagtuo magsusupak man siya sa atong dapit Brad Mario. Busa dili ikatingala nga ingon gyud ni ana ang iyang mga pamaagi sa pagdemoralize no sa pagguba sa atong doktrina pero wa gid siya kaguba. Wala kaguba. Unya haron nga may basihanan kita Brad Mario sa atong mga paghanay, sa atong mga pag-esplikar sa kamatuoran, atong ipabati ang mga pamahayag ni Mitchell Bendilio, pastor sa SDE, kung yun sa baniya sa paghatag og mga negative comments, mga komentaryo dinhi sa dapit sa atong pagtulunan sa PBCM. Haron dinhi nato ipasikat Brad Mario ang atong mga pagtubag. Ni atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Now, nilintag na mga kaigsonan, ang usa sa atong yung tumong tuyo sa atong programa na atong yung ibulgar ang kamatuoran o ato po nga is pahayag ang pagtulunan ng mga baka. Now, nilintag na mga kaigsonan ni ato ni Kwan. Kaganiha o karon atong paminawan ang programa sa PBCM. No?
Abi na ko og wa nangawala na ning nagpasimanol kang Kristo niyan sa bagay mga Kristiyan nga atara pa siya nga i-consider kay mabitaw na nga ilang gipulihan ng waling Kristo og Tomas kay si Kristo di lagi hingpit, ang hingpit lagi si Tomas, iyon mo Senyor. Ha? Atong nabati Brad Mario, ang pahayag ni Mitchell Bendilio matod pa niya nga iyang trabaho daw ang pagsaysay sa kamaturan ug pagbulgar sa mga bakak. Gimensyon niya ang dapit sa atong pagtulunan sa PBCM nga matod pa niya iya man naging gidahom nga nata sa bakak nga sistema. Mao kuno iyang ibulgar ang bakak. Unya ang iyang pagbulgar sa bakak matod pa niya nga ato kunong giilisdan giwala kuno nato ang wali nga Kristo o gipulihan nato sa Tomas Eugenio tungod kay dili kuno hingpit ang ngalan ni Kristo o ang hingpit kuno mao ang ngalan sa atong magtutudlo Tomas Eugenio. Ato ni karon nga i-correct o koreksyonan kining tawhana sa iyang pag-ingon nga pag-ingon niya ato kunong giwala. Tanaw na to sa Biblia kundi pa nato kapamatud-an Brad Mario nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo kini mawala kay dili hingpit og pulihan kini nga ang mupuli mao ang wali sa Espiritu Santo. Iyang gidirekta nga kapuli mao nga atong magtutudlo Tomas Eugenio boyno mao man ang iya di atong pamatudan nga mao ginay kapuli pero dili direkta nga atong ibasahon sa Biblia nga ang puli ni Kristo Tomas Eugenio. Pero naikapuli ang atong Ginoong Hesukristo. Karon, magisgot kita sa pagpangalagad, nabahin kini sa tulo ka dagkong panahon. Diha sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mao ni siya ang angay nga ilang mahibaluan, Brad Mario. Diha sa atong pagpamatuod nga nabahin sa tulo ka dagkong panahon kung mangalagad kita sa Dios. Unya sa sinugdan, sa pagbuhat sa Dios sa tao sa kalibutan na ning tulo, kining Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Og mapuribahan nato kana sa usa ka Biblia nga translation sa Biblia nga gitawag Amplified Bible. Basahon nako ang Genesis chapter 1 verse 26. Gingon kini sa pagpahayag nga atong mabasa. God said, "Let us, the Father, the Son, and the Holy Spirit make mankind in our image." Ato pa sa paghimo sa tao naa na ang tulo, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Sumala sa nabasa sa Biblia. Bisan ba sa bagong tugon kay Old Testament man akong gibasa Brad Mario. Naagyapon gipahayag ang ngalan nga tulo mismo ang atong Ginoong Hesukristo mo nagpahayag nini nga naa gid ning tulo ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo sa bagong tugon. Ahayon kini nato mabasa sa Biblia Brad Mario. Niya ato mabasa Brad Ronnie sa basahon sa Mateo sa iyang kapitulo 28 bersikulo 19 gingon din his pagpahayag busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran o sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumala sa pagpahayag Brad Ronnie. So naagid ang tulo gipahayag sa Biblia, Old Testament ug New Testament. So among pag-explicar nga nabahin ang ilang kapanahonan nga dunay mga tawo nga nangalagad diha kanila. Klaro kayo nga kung magisgot tag unang pagpangalagad na napahigayon sa mga katawhan nga Israel nga nangalagad siya sa Dios nga mao si Jehova. Pero sa kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo ato sa ning sentro dining dapita tungod kay niya manggod ta sa pagtubag Brad Mario sa akusar nga gihimo ni Mitchell Bendilio nga ato kunong giwala ang waling Kristo gipulihan kuno nato sa ngalan ni Tomas Eugenio kay matud pa niya dili kuno hingpit ang ngalan ni Kristo nasa ipan. Wa gyud og wa mi mag-ingon nga kung magisgot og ngalan ni Kristo dili hingpit mo'y among gipasabot. Dili kana tungod kay ang among giingon nga dili hingpit ang pagwali sa iyang ngalan diha sa maayong balita. Karon Brad Mario sa kapanahonan sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo, mao ni siya ang ikaduhang hugna. Kaya ato man ang tukion pod karon ang unang hugna. Ari sa ta sa ikaduhang hugna lugar nga pag-explicar. Sa pagpahayag ba ni apostol nga si Pablo Brad Mario sa ilang kapanahonan, matod pa niya diha nabagyod ang ilang gihimo sa pagpamatuod nga ang tao mahimong matarong diha sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gi-explicar ba sa Biblia o gi-explicar ba ni apostol nga si Pablo Brad Mario nga matod pa niya mao na kana ang panahon sa ilang pagpamatuod sumala sa nakasulat sa Biblia? Sumala sa Biblia Brad Ronnie sa pagpahayag sa Roma sa iyang kapitulo 26 gingon din his pagpahayag kini maoy pagpamatuod karong panahon na nga siya matarong og nga siya
magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Sumala sa pagpahayag Brad Ronnie. Abo sa matinaw kayo sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo, kini maoy pagpamatuod karong panahon na. O kaila man ang kapanahonan, nga matod pa nga siya matarong ang Dios lugar. O nga siya ang Dios magamatarong sa tao, nga may pagtuo kang Hesus. Unsay pag-explicar ni Pablo? Kini maoy pagpamatuod karong panahon na. Ilan ang panahon na? Tungod kay ang ilang pagpamatuod sa pagpahayag ni Pablo Brad Mario karong panahon na. O kini maoy pagpamatuod karong panahon na. Nga ang tao mahimong matarong kung may pagtuo kang Hesukristo. Si Hesukristo ba, Brad Mario, maogyod lang ang ilang gisangyaw o gitudlo sa tanang tao o sa ilang dapit sa ilang kapanahunan sumala sa Biblia, Brad Mario? Oo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Nakasulat kini Brad Ronnie sa Kolosas sa iyang kapitulo 1, bersikulo 27 ug 28, giingon dinhi sa pagpahayag Brad Ronnie. Gibutan sa Dios ang pagpailangad to kanila sa dako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao si Kristo ang maong gisangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam, aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa tungod kay ila man kanang kapanahunan sa pag-explicar ni Pablo sa ilang pagpamatuod nga ang tao nga may pagtuo kang Hesus mahimong matarong, busa ilang gisangyaw ang atong Ginoong Hesukristo sa tanang mga tao og sa tanang dapit og diha sa ilang mga pagpanudlo sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon ang pangutana, Brad Mario, tungod kay si Kristo man sa ato pasulo nga ilang ginasangyaw sa tanang tao og sa tanang dapit, ngano unsay rason sa Biblia nga si Kristo lang ang ilang ginasangyaw? Tungod kay ang maong paagi sa pagsangyaw nila nga si Kristo lang mao kini ang gibahin kanila sa Dios nga dili nila pwedeng lapason. Buti pasabot nga ang mga tinun-an sa ilang panahon, sa ilang pagsangyaw, Kristo lang gyud. Buti pasabot nga dili sila magwali sa ngalan ni Jehova ug di pud sila magwali sa dapit sa Espiritu Santo tungod kay kining buluhaton sa ilang kapanahunan, sa ilang pagpamatuod, sa pagsangyaw nila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sukod kini nga gihatag o gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason. Asa ang prueba, Brad Mario, nga atong mabasa sa Biblia? Niya ang prueba, Brad Ronnie, sa nakasulat sa basahon sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 10, bersikulo 13 ug 14, giingon dinhi sa pagpahayag. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo, kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa matinaw sa Biblia ang ilang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug pagpanudlo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang tao sa tanang dapit sumala sa pagpahayag sa ilang kapanahunan mao day kana nga may sukod nga gibahin o gihatag ang Dios kanila nga di sila maglapas. Mao nang hinungdan nga si Kristo lang gyud sa tanang tao ug sa tanang dapit mo ilang gisangyaw ug ilang gipanudlo. Nabisan pa ang kakontra namos doktrina nga mo'y nagtukod sa Seventh-day Adventist Church or Iglesia Adventista del Séptimo Día nga mao si Ellen Goldwhite, nahibalo pod nga ang sentro nga tema sa pagpanudlo o pagsangyaw sa mga tinun-an ni Kristo sa ilang kapanahunan suluminti Kristo rapod. Og ato ning gidawat pod, Brad Mario, tungod kay mao man poy husto og nakasulat sa Biblia nga ang mga tinun-an ang ilang gisangyaw isip maoy sukod nga gihatag kanila mao ra gyud nga di nila pwedeng lapason, mao ra gyud ang pagsangyaw o pagwalis ngalan ni Kristo. Niyatay libro nila, Brad Mario, nga naguluhan, The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. Ani ko mubasa sa page 302 o 303 mga punto lang giingon sa pagpahayag dinhi sa ilang libro. Giingon, it was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Sa ito pa,
aniya dinhi nga ang mga disipulo mo'y unang gitawag og Kristohanon. O kini nga ngalan gihatag kanila tungod kay si Kristo mao ang sentro nga tema sa ilang pagpanudlo, sa ilang pagsangyaw o diha sa ilang conversation. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Si Pedro, si Santiago ug si Juan adunay kumpiyansa nga ang Dios nagapahiluna kanila aron sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo diha sa ilang nasod ug diha sa ilang panimalay. Busa, klaro kay sa pagpahayag sa balaang kasulatan nga sa panahon sa mga tinunan, sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo, siya lang mo'y gisangyaw sa iyang mga tinunan. Gipamatud-an ka na ni Pablo. Nabasa ka ganina sa Colosas 1:27-28. Nga sa atong kapanahonan karon mo ni ilog-ilogan sa daghanang mga relihiyon uban na usana ni ana ang Sabadista nga ilang gipadayon ang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Kini ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC way supak ni ini. Pero atong sayron kung kini bang mga pagpangalagad o sa pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, magpadayon ba kini? Karon atong tukion kay nagisgot man tagtulo ka dagkong panahon, ang una mao man ang kapanahonan sa atong Ginoong Jehova. So wala pa mo nga ang kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo. Duna nay pagpangalagad nga ginahimo sa mga katawan sa unang panahon ug ang ilang gialagaran ug ilang gimantala mao ang Dios nga mao si Jehova katong amahan. Hay lang prueba Brad Mario sa Biblia nga ang gimantala sa unang panahon dili pod Kristo, dili pod Espiritu Santo kundi ang ilang gimantala mao si Jehova. Mao gud Brad Ronnie ang gimantala mao si Ginoong Jehova sumala sa pagpahayag sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 gingon dinis pagpahayag Brad Ronnie gingon kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhating pitman, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalaanan, siya matarong og matulid sumala sa pagpahayag Brad Ronnie. So sa unang panahon, unang hugna sa pagpangalagad sa katawhan nga nangalagad og Dios, si Jehova lang mo'y gimantala kalakip ang iyang titulo nga bato. Kinsa kini nga katawan nga nagamantala sa ngalan ni Jehova, kalakik nga ilang gimantala ang iyang titulo nga bato mao kini ang katawan nga Israel nga gitukod sa Dios nga si Jehova. Sumala nga atong mabasa sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 sa pagpahayag nga matud pa sa atong mabasa nga gipahayag sa balaang kasulatan ingon ini. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel og magapahamutan kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. 24. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Mao ni ang mga katawan nga nangalagad sa unang panahon nga ilang gialagaran mao si Jehova mao ilang gimantala ang ngalan ni Jehova kalakip ang titulo nga bato. Opisyal dayon nga ngalan nga gihatag sa Dios sa iyang katawan sa unang panahon. Niya sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 matod pa. Og si Elias bikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaganon sa mga kabanayan ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon ang Israel mamoy imong ngalan. Busa Israel mo'y nangalagad. O ang Israel nga katawhan mo'y nangalagad og Dios sa unang panahon. Mo'y ilang gimantala si Jehova kalakip ang titulo nga bato. Gawas kang Jehova. Brad Mario kinsa pa ang nag-explicar nga ilang gipaila nga si Jehova mao gid ang ilang bato sumala sa pagpahayag sa Biblia. Mao gud Ronnie si Jehova mao ang bato nga sumala sa pagpahayag sa Salmo sa iyang kapitulo 18 bersikulo 2 giingon dinhi sa pagpahayag giingon si Jehova mao ang akong bato ug akong kuta ug ang akong manuluwas, Dios ko, akong bato nga kanimo modangop ako. Taming ko ug ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hataas nga ture, sumala sa pagpahayag Brad Ronnie. Busa gipamatudan usab ni propeta David o ni hari nga si David nga si Jehova mao ang ilang bato kay matud pa si Jehova mao ang akong bato. Mao kini ang paghulagway sa Biblia. O gimantala nila ang maong bato. Og matud pa sa pagpahayag usa sa iyang mga alagad ni Jehova matud pa nga diha gyud sila magaalagad sa kamatuoran nga mao si Jehova nga matud pa sa ilang pagpahayag nga kini mao ang bato o nagtitulo og bato. Hay nang priba Brad Mario nga gisplikar pod gawas kang
Moises og kang David nga matod pa diha gid sila mag-alagad sa kamatuoran, diha kang Hiuba. Dinis pagpahayag Brad Rune sa nakasulat sa unang Samuel sa iyang kapitulo 12:20 bersikulo 24 gingon dinis pagpahayag Brad Rune gingon sa pagpahayag sa 12 gingon kahadluki lamang ninyo si Hiuba og alagaron ninyo siya sa kamaturan sa bug-os ninyong kasing-kasing kay huna-hunaa kung unsa kadako ang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo sumala sa kipahayag Brad Rune. Busa, gialagaran nila si Hiuba sa kamatuoran. Gimantala nila si Hiuba, sulumente, kalakip ang titulo nga bato. Pero ang pangutana Brad Mario, kinibang pagmantala nila sa ngalan ni Hiuba sa unang hugna nga pagpangalagad sa unang panahon nga matod pag-explicar pod kalakip ang iyang titulo nga bato og mao po ilang gialagaran si Hiuba nga kamatuoran. Pangutana Brad Mario, kinibay magpadayon nga alagaron og imantala Brad Mario sumala sa Biblia? Dili gud magpadayon Brad Rune imantala ang ngalan ni Hiuba sumala dinhi sa pagpahayag Brad Rune sa Jeremias sa iyang kapitulo 31 bersikulo 31 ato lang ikamas 34 giingon dinis pagpahayag Brad Rune ani karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda 34 giingon ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo siyang isikataw ug ang tagsa ka tawo siyang igsuon sa pag-ingon ilihon mo si Hiuba bisag diha lang atataman Brad Rune. Unsa daw magpadayon ba ang pagtudlo pagmantala sa ngalan ni Hiuba Brad Mario sumala sa Biblia o dili? Dili na gud magpadayon Brad Rune kay cut off ng kapanahonan sa pagmantala ni Hiuba Brad Rune. Matinaw sa Biblia mga higalag mga kaigsunan nga ang unang panahon sa pagpangalagad og Dios nga mao si Hiuba dili magpadayon mismo si Hiuba nga gimantala nila nga nagtitulog bato nga gialagaran nila sa kamaturan mo naghimo og bagong tugon gi-address dito una sa iyang katawan nga Israel nga dili na diay itudlo o imantala ang iyang pangalan. Muna nga nisunod ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga gibasa ta sa unahan gipamatud-an ni apostol nga si Pablo sa ilang kapanahonan matod pa niya karong panahon na mauna ang pagpamatuod o ang pagpamatuod karong panahon na matod pa ni apostol nga si Pablo sumala sa pagpahayag sa Biblia. Kay mao man ang ikaduhang panahon kay ang kasunod ni Hiuba mao man ang atong Ginoong Jesucristo. So kung makatop ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hiuba, mupuli ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo mao nang ikaduhang panahon. Mao nang sa pagpamatud ni Pablo, iyang gipamatudan nga ang kapanahonan nila diha sa pagpangalagad kang Kristo. Mao ningon siya nga sa ilang pagsangyaw sa tanang taog sa tanang dapit si Kristo na mo ilang gisangyaw. Karon Brad Mario ang pangutana. Kini si Kristo nga ilang gisangyaw sa ilang kapanahonan na kay mao ni ang pagsulod sa ikaduhang panahon. Ilang gipamatud-an nga sa tanang taog sa tanang dapit ilang gisangyaw ang ngalan ni Kristo ug di pod sila maglapas nining maong bulaton na tungod kay mao kini ang sukod nga gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason. Unsa ba ang ilang pagpahayag sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo? Partikular nga si apostol nga si Pablo, giingon ba niya nga kini si Kristo mo ilang gihimo nga doktrina sa ilang kapanahonan Brad Mario? Sumala sa Biblia Brad Rune sa Kristohanong katilingban, sumala din sa pagpahayag sa Kolosas sa iyang kapitulo 2 sa iyang bersikulo 6 ug 7 giingon, kung gidawat ninyo si Kristo Jesus, isip Ginoo, himuha siya nga inyong doktrina. So sa ato pa diyan giingon pagamuta og pasukara ang kaugalingon diha niya himua ang pagtuo nga inyong prinsipyo sumala sa gitulo kaninyo hatagi siya sa kagawasan paggawas nga masalamat sumala sa pagpahayag Brad Rune. Okay, so matinaw kayo sa gibasa mo Brad Mario nga atong gipangutana kay gisangyaw nila nga atong Ginoong Jesucristo sa pag-explicar po ni apostol nga si Pablo sa gibasa mo sa Bibliang Catholic Bible mo gyapon nga Biblia. Pero gitawag lag Kristohanong katilingban sa Kolosas 2:6 ug 7.
Gingon sa pagpayag, kung gidawat ninyo si Kristo Jesus, isip Ginoo, himua siya nga inyong doktrina. Pagamuta og pasukara ang kaugalingon diha kaniya. Himua ang pagtuo nga inyong prinsipyo sumala sa gitudlo kaninyo, hatagi siya sa nag-awas-awas nga pasalamat. Busa tungod kay si Kristo ilang gidawat silang kapanahonan, mabitaw na nga sa pag-explicar ni Pablo sa 3:26 sa Roma, kaganina sa gibasa sa kaubang ministro, kini maoy pagpamatuod karong panahon nga siya ang Dios o si Kristong gipasabot matarong og nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Mauna tungod kay ilang panahon ang pag-explicar gisangyaw sa tanang tao ug sa tanang dapit. O gi-explicar po ni Pablo nga si Kristo matud pa niya, kung gidawat ninyo si Kristo Hesus, isip Ginoo, himua siya nga inyong doktrina. Nakaron sa pagpahayag sa Biblia, Brad Mario, tungod kay si Kristo nga ilang gisangyaw sa tanang tao ug sa tanang dapit, sa ilang kapanahonan gihimo Manila ingon nga ilang doktrina, Brad Mario, sumala sa pagpahayag sa Biblia. Unsabay, dugang pag-explicar ni Pablo, kini ba si Kristo nga ilang gisangyaw o gihimo ilang doktrina, ingon ba nga kini maoy ilang dauganan sa ilang kapanahonan, Brad Mario? Oo, Brad Ronnie. Dinhi sa pagpahayag sa nakasulat sa Pilipos sa iyang kapitulo 3, versikulo 7 o sa 8 giingon dinhi sa pahayag, Brad Ronnie, giingon, ngani bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Sa pagkatinuod ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labong kabililhon sa pagpakaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo, tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang. O kini sila ginaisip kung ingon nga mga biya na karon giingon biya na karon lamang kanako si Kristo. Aron maako lamang si Kristo. Ako lamang o si Kristo, sumala sa pagpahayag, Brad Ronnie. 13 o 14, Brad Mario. Giingon sa pagpahayag, Brad Ronnie, mga igsoon, wala ko mag-isip nga kini nahimo ko nang akong kaugalingon. Hinuon, usa ka buta nga akong ginabuhat mo kini sa nahikalimtan ko ang ginakalimtan ko ang nanagpangagina o sa nagadasdas ako paingon sa anaa sa unahan matud pa ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ganti nga mao ang langit nung pagtawag ngadto sa Dios diha kang Hesukristo. Pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Hesus. Sa pag-explicar ni Pablo atong gisusi nga ilamang gihimong doktrina nga atong Ginoong Hesukristo, Brad Mario, tungod kay nabasa sa Biblia og mao po ilang gisangyaw, matud pa ni Pablo, ila pong dauganan si Kristo. Sa pag-explicar ni Pablo sa dihang nahiabot diha sa atong Ginoong Hesukristo, matud pa ni Pablo, kadto daw nga nagpangagi na kay kanhi man gud ni si Pablo nga sakop sa Pariseo nga pagtulunan, Brad Mario. Basahon ko sa ibabaw sa gibasa mo kay ang Pilipos 3:8 man, ipaibabaw ko sa 5. Gingon dinhi sa kapitulo 3 sa Pilipos, giserkonsisyonan ako sa ikawalong adlaw gikan sa akong pagkahimugso sa kaliwatan ako ni Israel sa banay ni Benjamin, Hebrewanon nga natawag mga Hebrewanon, bahin sa kasuguan Pariseo, bahin sa pagkamasiboton magluluto sa iglesia, bahin sa pagkamatarong nga pinasikat sa kasuguan dili masaway. Bersikulo 6 na. Matong sa city din gibasa mo 8. So kanhi nga si Pablo naa sa Pariseo magluluto sa iglesia, pero sa diyang gibiyaan na niya ang pagtulunan sa Pariseo og naa na siya sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Giisip na niyang kapildihan kadtong nangagina, kadtong diha pa siya sa Pariseo. Unya matud pa niya ang kadaugan niya naanas atong Ginoong Hesukristo, matud pa niya, ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ganti nga mao ang sa langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Hesukristo. Busa dauganan nila nga atong Ginoong Hesukristo sa ilang kapanahonan. Nga din ilang gihimo kini nga doktrina ug mo'y gisangyaw sa tanang tao o sa tanang dapit diha sa ilang pagpanudlo. Karon, Brad Mario, sa pagsusita sa Biblia, kining atong Ginoong Hesukristo nga ilang gisangyaw ug ilang gihimong doktrina nga mo'y dauganan nila
unsa ang pagdugang paghulagway ni apostol nga si Pablo kini ba si Kristo nagtitulupod og bato ug unsang matanga pod sa pagkabato, Brad Mario? Sumala din Brad Runes sa pagpahayag sa Epeso sa iyang kapitulo 20, Kapitulo 2, versikulo 20, giingon din sa pagpahayag Brad Runes, giingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. kinsa ang atong Ginoong Jesucristo sa pag-explicar ni apostol nga si Pablo, Brad Mario, bato sa pamag-ang, Brad Runes. gipakita ang kalainan sa panahon nila sa pagpangalagad og Dios nga mga atong Ginoong Jesucristo nga nagtitulog bato, pero bato sa pamag-ang. Pamag-ang. Ang kalainan didto sa kang Hiuba sa unang panahon nga may titulopod nga bato, pero bato lang gyud ang iyang titulo. Pag-abot sa kaduhang panahon diha sa pagpangalagad sa atong Ginoong Jesucristo nga gisangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit, matud pa ni Pablo gihimo nilang ilang doktrina ug matud pa ni Pablo ilang dauganan sa ilang kapanahonan, si Kristo nagtitulo og bato sa pamag-ang. Nakaron sa pagpahayag sa Biblia, matud pa nga si Pablo nag-explicar man nga si Kristo ilang gihimong ilang doktrina. Na sa pagpahayag sa Biblia, kini bang atong Ginoong Jesucristo nga nagtitulog bato sa pamag-ang ilang gisangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit nga mo ilang gihimong doktrina, kini ba'y magpabilin ang tao niini, Brad Mario, o dunay pagpabiya niini sa pag-explicar sa Biblia nga ang pagbiya niini mao ang tuluhan ni Kristo nga kini si Kristo mao ang ilang doktrina ug mao ilang ginasangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit ug mao ang gitawag bato sa pamag-ang, kini ba'y pabiyaan, Brad Mario, o dili? Pabiyaan ko ni Brad Runes sa pagpahayag din sa Hebrewhanon sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1, giingon din sa pagpahayag Brad Runes, giingon, busa biyaan tana ang nahaunang mga tuluuhan may tungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa paghantong sa dili na pagpahamutang pag-usab sa sukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan o sa pagtuo ngadto sa Dios, sumala sa pagpahayag Brad Runes. Busa aduna di ay pagbiya usab ni ining mga kaigsuonan sa tuluhan may tungod kang Kristo nga si Kristo mao ning gisangyaw nila ni apostol nga si Pablo silang kapanahonan og gipamatud-an nga matud pa ni Pablo ilang gihimo nga doktrina si Kristo nga nagtitulog bato sa pamag-ang. Pero sa pagbasa sa Biblia, sa gibasa sa kaubang ministro, biyaan ta ang naunang mga tuluhan mahitungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukuranan sa paghinulsol gikan sa mga patay nga mga binuhatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios. Kanang mga pagtuo ngadto sa Dios pero ang mga binuhatan patay man mao po nang kalakip pod nga biyaan. Unya, giingon nga manag-uswag ngadto sa pagkahamtong. Sa ato pa, kung biyaan ang nahunang tuluhan may tungod kang Kristo, makabiya ka kung makauswag ka ngadto sa pagkahamtong. Nga ang pag-uswag ngadto sa pagkahamtong, maong pagbiya sa tuluhan may tungod kang Kristo. Sa ato pa, kung dili ka muuswag ngadto sa pagkahamtong, Brad Mario, dili nimo nabiyaan ang mga tuluhan sa atong Ginoong Jesucristo. Nasugo ba sa Biblia, Brad Mario, nga aduna gyoy pagpakahamtong, sugo bagyod nga magpakahamtong, pero ang paagi sa pagpakahamtong mao ang pagbiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo nga kining Kristo sa ilang kapanahunan sa mga tinunan gihimo nila nga ilang doktrina ug mo ilang gisangyaw. Sugo bagyod sa Biblia, Brad Mario, nga ipaghamtong ang tao nga ang paghamtong maong pagbiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo. Oo, Brad Runes. Tininata pamtong sa dapat Espiritu Santo. Sumala pa din ni Brad Runes sa nakasulat sa basahon sa Judas. Sa iyang kapitulo, sa dili pa basahon ng Judas, Brad Mario, sa atong gisusi sa pagpahayag sa Biblia nga matud pa sugo bagyod nga ang tao ipaghamtong, nga ang paghamtong mao kanang pagbiya, kay kun di ka mo biya sa tuluhan may tungod kang Kristo, iwala ka niya na mahamtong. Kay ang pagpakahamtong matud pa og manag-uswag kato ngamok og manag-uswag kamo ngadto sa pagkahamtong. Nga sa diyang mauswag ka ngadto sa pagkahamtong, nabiyaan nimo ang tuluhan may tungod kang Kristo. Muna atong gisusi, Brad Mario. Sugo bagyod sa Biblia nga dunay pagpakahamtong sumala sa pagpahayag
sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo? Oo, Brad Ronnie, sugod kay Brad Ronnie sa pagkahamtong. Asa ang prueba? Niya, prueba, Brad Ronnie, sa nakasulat sa basahon sa Judas sa iyang kapitulo 1. Sa gikaingon ko na, Brad Mario, sa dili pa libasahon ng Judas, palihog ko pagbasa sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 20. Oo, gingon din ni Brad Ronnie. Unang Korinto sa iyang kapitulo 14 bersikulo 20 sa pagpahayag, haron mo haom sa atong pangutana nga may sugo ba sa Biblia nga kinahanglan gid ang tao ipaghamtong kay mo may gingon sa 6:1 sa Hebreanon, busa manag-uswag, busa biyaan ta na ang tuluhan mahitungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong. So kung manag-uswag ngadto sa pagkahamtong nga ang paagi mo ang pagbiya sa tuluhan kang Kristo, naabagid sa Biblia sugo bagyod, Brad Mario, nga ipag-uswag ang tao ngadto sa pagkahamtong. Oh, Brad Ronnie, ni Brad Ronnie sa nakasulat sa basahon. Dinhi sa maong pagpahayag, Brad Ronnie, sa imong sitar. Gingon. Unang Korinto? Unang Korinto sa iyang kapitulo 14, versikulo 20, gingon. Mga igsoon, ayaw na kamo pagpakabata sa inyong pamuot. Hinuon, sa dautan, magpakabata kamo, apan sa panimuot, magpakahamtong na kamo. O bosa, klaro kayo sa atong pangutana mga kaigsunan. Nga matod pa sa Hebreanon 6:1, busa biyaan tanaang naunang tuluhan may tungod kang Kristo, og manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong. Doon na may gingon nga manag-uswag ngadto sa pagkahamtong, og doon na po'y pagpabiya. Hain man ang biyaan, ang tuluhan may tungod kang Kristo. Ug atong gisusi sa Biblia, naa magisugo nga magpakahamtong. Matod pa ni Pablo, 14:20 unang Korinto, mga igsoon, ayaw na kamo pagpakabata sa inyong pamuot, hinuon sa dautan magpakabata kamo, apan sa panimuot magpakahamtong na kamo. Mo nang atong nabasa sa Biblia. Doon ay pagpabiya, biyaan ang tuluan, may tungod kang Kristo og manag-uswag ngadto sa pagkahamtong. Sa 6:1 sa Hebreo. Unya, kining sa Kolosas 2:7 sa Kristohanong katilingban nga ang atong Ginoong Jesucristo gihimo nila nga ingon nga ilang doktrina matud pa kung gidawat ninyo si Kristo Jesus, isip Ginoo himuha siya nga inyong doktrina. Unya sa pagbasa nato sa Hebreanon 6:1 dunay pagpabiya, biyaan na ang tuluhan mahitungod kang Kristo ug manag-uswag ngadto sa paghamtong ug naagi sugos Biblia. Kining pagabiyaan o biyaan nga tuluan mahitungod kang Kristo, gingon kini sa pag-explicar, kung basahon nato sa English, doktrina na ang pabiyaan niini. Ha? Niya, basahon ako sa English King James Version, sa Hebreo chapter 6 verse 1 gingon sa pagbayad. Therefore, leaving the principles of the doctrines of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Unsa gingon? Therefore, leaving the principles of the doctrines of Christ. Therefore, busa, biyaan tana ang prinsipyo o ang doktrina mahitungod kang Kristo. Let us go on unto perfection. O manag-uswag kita. Let us go on ngadto sa pagka-hingpit. Sa ato pa kung dunay adtuan nimo, uswagan nimo nga hingpit, mga kaigsunan, no dunay dili hingpit. Ha? Kung dunay hingpit, dunay dili hingpit, mo na angay nga mahibaluan. Nga kadto di ang ilang gihimong doktrina nga mga tong Ginoong Jesucristo sa pagpahayag ni Pablo, siya na po'y nag-explicar nga biyaan ang naunang tuluan may tungod kang Kristo og manag-uswag kadto ngadto sa paghamtong. Ang ipasabot di ay ang doktrina, ang prinsipyo ang doktrina. Therefore, leaving the principle of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection. O manag-uswag kita ngadto sa pagka-hingpit og biyaan ang prinsipyo ug doktrinas atong Ginoong Jesucristo. Sa Biblia naa nabasa. Kung dunay may pagpabiya, dili kami mo nagbot-bot ni ana. Kung dili nakasulat sa Biblia, mismo ang tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo mo'y nagpahayag niini. Karon, Brad Mario ang pangutana. Mga ni pabor na ni sa imong gisitar nga sitas. Ang pangutana mao kini tungod kay biyaan man ang tuluhan mahitungod kang Kristo og ang doktrina sa atong Ginoong Jesucristo og manag-uswag kita ngadto sa pagkahingpit. Hain na ba? Muning pangutan na Brad Mario. Hain na ba nga tuluhan o tinuuhan? Ipag-uswag,
ipag-usbaw o ipagtubo ang tao, Brad Mario, kung naay sugo sa Biblia nga biyaan ang tuluhan o doktrina sa atong Ginoong Jesucristo, hain naman kita nga tuluhan, muuswag, muusbaw o mutubo. Ano nita mo usbaw, Brad Ronnie, sa dapit sa tuluhan sa Espiritu Santo? Asa ang prueba? Niya ang prueba, Brad Ronnie, sa nakasulat sa basahon sa Judas. Morning imong gisitar na, imo nang pagabasahon karon. Judas sa iyang kapitulo 1, versikulo 20, giingon din sa pagpahayag. Giingon, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuohan, pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa nga tuluhan o tinuuhan, ipag-usbaw, ipagtubo, tungod kay dunay pagpabiya sa tuluhan o doktrina sa atong Ginoong Jesucristo, mga higalag, mga kaigsunan, sa gibasa sa kaubang ministro matinaw kayo. Sa Judas, kapitulo 1, versikulo 20, nga gibasa sa kaubang ministro matud pa, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo o uswag, usbaw, diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan. Sa lain kapag istorya, tuluuhan. Ha? Managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan o tuluuhan, pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa diha na po diha ipag-usbaw, ipagtubo sa tinuuhan o tuluuhan na sa Espiritu Santo, mga higalag, mga kaigsunan. Nakaron, aron mahibaluan nga diha ang tao ipagtubo, ipag-uswag, ipag-usbaw sa tinuuhan o tuluhan sa Espiritu Santo. Doon na ba yung mga taong gihimong kasangkapan, Brad Mario, sa Biblia nga mo pahibalo og ilang ibalita o ilang iwali nini mao na ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo? Oo, Brad Ronnie, sa aturong kapanahonan nga balita na pinagi sa Espiritu Santo. Pinagi nini, Brad Ronnie, sa nakasulat sa basahon sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1, versikulo 12, gingon, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan niini ang mga manununda nangandoy sa pagsundong. Kinsa ang mga katawhan nga katumanan niini, Brad Barrio, nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo? Kita, Brad Ronnie, ang katumanan sa pagwali sa maayong balita nga pagtulon ang PBCM. Kita nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, tungod kay aniya man nato ang ilhanan, kay kita man lang ang nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Matinaw sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, dili kami nagbuot-buot nini. Unya matod pa ni Mitchell Bendilio, Brad Mario, kining pastor sa Sabadista, ato kunong giwala kay gipulihan kuno nato. Giwala daw nato ang waling Kristo o gipulihan kuno nato sa ngalan ni Tomas Eugenio, kay ang ngalan kuno ni Kristo dili hingpit o ang hingpit kuno maong Tomas Eugenio. Mga pagistorya ba nga wa mahusto ba? Nagmukurik ka, imong ibulgar ang mga bakag, di man na mao ang pagbulgar sa bakag, kay wa man ka maka pamatuod nga bakat ning amo ang mga pamaagi sa among pagbantala. Unya pagingon nimo nga pulihan ang atong Ginoong Jesucristo, ngano sa Biblia wa ba day puli? Brad Mario, sa Biblia, wala bagyo'y kapuli ang atong Ginoong Jesucristo, nga matod pa ni Bendilio ato kunong gipulihan ang wali og Tomas Eugenio, nya dili kuno hingpit ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Sa Biblia ba, doon na ba'y kapuli ang atong Ginoong Jesucristo o wala? Adunay kapuli, Brad Ronnie. Asa ang prueba nimo sa Biblia? Ang prueba ni Brad Ronnie sa nakasulat sa basahon sa ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga Biblia imong pagabasahon? Oo, Brad Ronnie. Dinhi sa versikulo 25 o 26, gingon din sa kapitulo 14, versikulo 25 o 26, Brad Ronnie, sa maong akong basahon, gingon, kining mga butang nga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ako, apan kun maggingon, apan kun ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ikapadala samahan, puli ka nako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Sumala sa pagpahayag, Brad Ronnie. Adunay kapuli ang atong Ginoong Jesucristo sumala sa imong gibasa, Brad Mario, o wala? Nay kapuli, Brad Ronnie, sumala sa nakasulat. Kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa imong gibasa?
mao ang Espiritu Santo ang puli. Matinaw kayo mga higalag mga kaigsunan, busa wa may masayop sa among paggingon nga ang atong Ginoong Hesukristo adunay kapuli, nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo. O kanang Espiritu Santo nga matud pas atong Ginoong Hesukristo nga iyang kapuli, gipaluap kana niya gikan sa tagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakatao. Timan-an ta, akon magisgot og tagna, dili abilidad sa Biblia nga akon magtagna ibutang ang pangalan. Busa dili mabasa sa maong tagna nga may tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Mao ni among gibasihan nga wala maluad ni Mitchell Bendelio. Hain kini. Niya sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 15 sa English King James Version ako basahan gingon. I considered all the living which walk under the sun with a second child that shall stand up in his stead. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindok puli kaniya. Tagna kini mga kaigsunan nga among gigamit para kini sa Espiritu Santo nga pagpakatao. Giingon, second child. Og magisgot tag second child, dili makakwintag second, ug walay first. Lisod pod mo dito tag second, dita mag-unag first. Nasa Biblia, ang lugar nga first, mga itong Ginoong Hesukristo, gitagna po sa Biblia. Pero sa ako nang gikaingon, tungod kay ang Biblia di man abilidad ka kung magtagna, ibutang ang pangalan. Sa tagna, may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Di po mabasa nga, Hesukristo. Hain kini. Niya sa Isaias, kapitulo 9, versikulo 6, English, nako basahan sa King James Version. For unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Kinsa? Ang atong Ginoong Hesukristo katumanan niini. Way supak, tanan nga mga pastor, ebanghilista, sa ubang reliyon, way supak, ang kinintag na natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Pero, walay Kristo din eh. For unto us a son, for unto us a child is born, unto us a son is given. Son is born, anak nga lalaki na tao, o ang bata na tao, anak nga lalaki gihatag. Morning mo lugar nga first child, ang atong Ginoong Hesukristo. Unya may tagna nga second child nga mutindog puli. Saon sa nga paagi nga mailan nato ang second child, o dito sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa niya sa gibasa sa kaubang ministro, ang buhing pulong o ang pulong sa Dios nga Biblia. Juan 14:25-26. Kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, pahay di Kristo. Apan kung makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo maong ipadala sa man, puli kanako. Kinsay ka puli sa atong Ginoong Kristo? Espiritu Santo. Sa tagna gitawag second child. Ang first child ng atong Ginoong Kristo, siya mo'y pulihan sa second child. Takdo sa gipamulong po sa atong Ginoong Kristo nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Mao na siya. Unya sa Biblia, sa pagpayag nga matod pa nga ang doktrina nila nga mao si Kristo dili man to pabilinan, pabiyaan man to. Kay matod pa sa pagpayag sa English, let us go on unto perfection. Manag-uswag kita ngadto sa pagkahingpit. Sa ito ba, kung dunay hingpit, dunay dili hingpit. Ang dili hingpit, mao kutong pabiyaan. Hain ka to, katong doktrina nga, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nga sa pag-explicar po ni Apostol nga si Pablo Brad Mario, pabor ko naman ang Biblia Brad Mario, kung nalang basahon. Dini sa pagpahayag sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 9, og sa Bibliang Katoliko nga adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales, gitambayungan kini sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante ug mga Katoliko. Unang Korinto 13:9 og gingon. Kaya ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Timan-an ta sa pagpahayag ni Pablo, nagisgot siya nga doon na sila mensahe nga dili hingpit og kadtoy mawala, inig abot sa kahingpitan. Timan-an ta nga nagpahayag ang Biblia, living the principle and doctrines of Christ, let us go on unto perfection. Manag-uswag kata ngadto sa pagkahingpit. Kay doon na di ay dili hingpit. Hain man ang dili hingpit, katong gisplikar ni Pablo. Mensahe nga anaa kanila dili hingpit og katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Nasa bagi explicar o asa unsa kining mensahe nga matod pa ni Pablo dili hingpit og kinay mawala inig abot sa kahingpitan. Niya gitubag gyapon niya sa Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 1 sa Bibliang Katoliko gyapon. Adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales gyapon kini nga maong hulat. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Katuday mensahe nga gisplikar ni Pablo naa nila pero dili hingpit og katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Mensahe nga Kristo Tuhanon.
Kristohanon. Kining Kristohanon mao ning ilang gihimong doktrina sa mga tinun-an, pero matod pa ni Pablo, living the principle and the doctrines of Christ, let us go on unto perfection. Karon kini bang mensahe nga Kristohanon matod pa ni Pablo dili hingpit og mawala inig-abot sa kahimpitan. Mao ba ni ang pagwali mahitungod kang Kristo? Pabor ko naman gyapon, Brad Mario, ang Biblia. Basahon ko na lang din sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Gingon sa pagpahayag Biblia, Katoliko gyapon. Gingon. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan pinagi o nagikan sa pagwali kang Kristo. So ang mensahe nga matod pa ni Pablo dili hingpit, nga mao nang mensaheng Kristohanon, dili hingpit og kadtoy mawala inig-abot sa kahingpitan. Mensahe di pinagi sa pagwali sa balita pinagi kang Kristo. Nya, gining pastor sa Sabadista nagingon nga, walaon daw nila ang giwala nila ang waling Kristo. Dili kami mo nagwala. Sa Biblia si Pablo mo nag-explicar, tungod kay dili pahingpit ang pagwali sa mensahe nga Kristohanon diha sa pagwali sa mayong balita sa mensahe nga Kristohanon. Dili hingpit og kadtoy mawala. Naipaguswag man ngadto sa pagkahingpit. Nawa may lain nga mupuli sa waling Kristo. Wali man nga Espiritu Santo. Sama nga kung mawala ang wali nga Hiyuba, ang mupuli nga wali, Kristo. Na kay di man pud magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo, kay gi-explicar sa Biblia, dili pahingpit og kini mawala. Unya, inig-abot unya sa kahingpitan nga wali. Kinsa man mupuli, wa may lain. Ang kapuli mao man ang Espiritu Santo, sumala sa pagpahayag ni Kristo. Di dunay mga tao nga magwali pinaagi sa Espiritu Santo, kung balikan ta ang pagbasa sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12, o kanila gipadayag nga dili silang kagulingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang, nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao, nga nagawali pinagi sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manununda nga andoy sa pagsudong. Matinaw sa Biblia. Hain ang kahingpitan, nga matod pa ni Pablo, let us go on unto perfection. Diha sa pagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga walay laing katumanan ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Unya among gipailang nga katumanan nga Espiritu Santo nga nagpakatao based sa mga prophecy sa Biblia. Ecclesiastes chapter 4 verse 15 nga may second child that shall stand up in his stead. Natuman ka na sa dapit o sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Di lang ni mutuuhan bindilyo o nibisan kinsa pa. Pero wala ba may makapamatuod sa Biblia? Nakapamatuod mi. Karon Brad Mario, tungod kay diya naman ang pagpatalingog sa tao sa pagwalis maing balita sa Espiritu Santo, diya na bagyot pagkahimuon ang pagpangalagad. Brad Mario, sumala sa Biblia, pali ko pagbasa sa Roma, Kapitulo 7, versikulo 6, nga diya nagyud himuon ang giingon pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi diya sa Espiritu, tungod kay ang pagpangalagad diya sa pagwali sa ngalan ni Kristo kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Busa ang kahingpitan mao ang pagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. O gisplikar daan sa Biblia nga diha nagidhimuon ang giingong pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi. Hayon kini ang mabasa. O paliw ko pagbasa Brad Mario sa city size. Brad Ronnie na sa pagpahayag din sa Roma sa iyang Kapitulo 7, versikulo 6, gingon din sa papahayag Brad Ronnie, gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasubuan, mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato, aron mga mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu og sa dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Pabala sa pahayag Brad Ronnie. Unya ang espiritu nga gipasabot nga diha nahimo ng bag-ong pagpangalagad aron mag-alagad kita sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ang gipasabot ni Espiritu Santo. Basahon ko sa Biblia ang pulong sa Dios, Roma 7:6 gingon sa pagpahayag. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Nganong diha na ang pagpangalagad sa Espiritu Santo? Tungod kay ang pagpangalagad sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo kadtoy mawala. Nganong mawala man? Dili pa mao ang kahingpitan. Pulihan kini sa hingpit. Nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo. Unya, Brad Mario sa Biblia, ang atong Ginoong Jesucristo siyang kapanahonan nga gimantala o gialagaran siya, gisangyaw, gihimong doktrina, pero di magpadayon, kay biyaan man ang doktrina, gingon man nga, nagtitulo og batos pamag-ang. Unya, ang amahan po, nagtitulo po og bato.
Kini bang Espiritu Santo nga diha na ang tao magpatalingog, diha na mag-alagad sa Espiritu Santo. Aduna na ba po'y titulo ni ini, Brad Mario, sumala sa Biblia? Paliyo ko pagbasa. Pinadayag 2:17. Gingon din pagpahayag Brad Rune sa maong gisitar nimo sa Biblia. Giingon din sa bersikulo 17. Versikulo 2, versikulo 17 o kapitulo 2 sa Pinadayag. Giingon sa pagpahayag Brad Rune, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga ilisya. Ang magamadaugon paghatagan ko sa man nga tinaguan o paghatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya mo'y magadawat niini sa pagpahayag ron. Batong puti na pod mga higalag mga kaigsunan ang referado nga titulo sa Espiritu Santo. Kaya may lain nga katumanan niining bato nga puti tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo bato sa pamagang. Ang Ginoong Jehova bato. Unya, ining bato nga puti may bag-o ngalan nga nasulat niini. Nga mao kana among gipailang katumanan, ang among magtutudlo nga si Master may katumanan sa Espiritu Santo, may titulo pod siya, bato nga puti. Unya, dinhi pod adunay pagmadaugon. Nganong dinhi naman ang tao magmadaugon sa batong puti nga may bag-o ngalan nga nasulat. Tungod kay kadtong bato sa pamagang nga diin gisplikar pod ni Pablo nga diha sila magmadaugon. Dili man to magpadayon mga kaigsunan, biyaan man to. Kay dili pa kahingpitan, matinaw sa Biblia, dili kami mo nagbot-bot niya na sa gipamulong ni Bendilio nga ay walaon man nila ang wali ni Kristo. Kami din nagwala-wala na may basyanan sa Biblia na basa na mo. Kay pulihan nila sa ngalan ni Tomas Eugenio. Puli man bitaw na pero dili direkta. Kay si Master nga among gipaila mo'y katumanan sa Espiritu Santo. Nga diya sa Espiritu Santo nga naay titulo pod nga batong puti, mga kaigsunan, aduna po'y pagmadaugon sa mga tao ni ana. Nga naman, tungod kay katong kadaugan diya kang Kristo, di man ito magpadayon. Katinaw, ana sa nabasa sa Biblia. Nasa mulutaw ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo, Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Brad Rune, giingon nan dinhi sa Proverbios sa iyang kapitulo 25, versikulo 25, ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usang kag ihaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Maayong balita nga mulutaw nga gikan sa halayong yuta, gipakasamag bugnang tubig, asa nga paghalayong yuta. Ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo mulutaw, magipakasamag bugnang tubig. James Moffat Translation nga Biblia, Isaiah chapter 43 verse 5, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Busa kun hain nga pagkahalayong yuta, halayong silangan, mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo, gipakasamag bugnang tubig. Unsa nga nasod ang palaran niini, mga kaigsunan? Sa makadaghan na namo nga gipaila, mao kini ang nasod nga Pilipinas. Sa usa ka libro nga naguluhan, A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez, sa page 114, gingon, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Kasato pa sa panahon ni Legazpi, ang Manila mo sentro sa komersyo din sa Pilipinas, o kining Manila nga niya sa Pilipinas, sentro sa negosyo patigayong nga nahimutang sa halayong silangan. Busa, hain nga pagka nasakop sa Pilipinas, niya sa Mindanao. Kaya ang Pilipinas nabahin man sa tulo kadagong pulo, Luzon, Visayas ug Mindanao. Hain sa Mindanao, niya sa Misamis Oriental, sa Hasaan, sa barangay San Antonio. Busa, mga kaigsunan, pupos mo ng atong oras, daghan pa unta kitag mga isay-isay, sundi lang kami ninyo hapon sa sunod Domingo, og hangtod lang din ang among ikalaga diha kaninyo. Kami manamilit na sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr., og sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, og ingon man sa ngalan sa kauban usab nga Evangelista o Ministro. O kini usab si Brother Mario Sabit, og miingon lamang dahil salamat sa inyong pagkatalingho.